and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Agenda. Walang gyapon mawa ang pagpanglupig o pagpaminta. Oh, si John kining nitawag. Nganong mitawag man ka ni siya. O sa may iyan toyo na ako. God, tubagon ko ba ka? Bahala na. Hello? Hello, Clavin, si John. Yes, John. Nanawag lagi. O sa may akong... May mo bang magkikita o maging sulti ko ni mo, Clav? Ha? Makikita o makigsulti ka na ako. Pero John, naibaw na ka sa sitwasyon nato karon. Naatay gipatuman nga lockdown. Di na lisod ni mo, Clav. Kaya turinad ka. O may mo sa ko nga makagawas kay may security agency ko. Kana kung okay ka o kung may mo. Ha? May mo ba, Clav? Ha, Clavin? Dali, Clav. Son. Jan, okay ra din sa imong office. Ikaw ram lagi usa. Ngano, nahadlo ka na ako? Nahadlok? Nganong mahadlok mo ko nimo? Ambuti mo. Basin, nahadlo ka na nako karon. Kay mihunong kamanggod sa may entrance. Wa ka man mulaw sugsod. Sige, masuod ko. Naibaw kong ihesitan ka tungod ni Gislin. Ang imong kauban, mahimo mag ato pasulon. No. Okay lang dyan. Okay raman sa noon. Makita man niya nga nagsulti rata din kay glass man din sa lobby na ning office. Di ba about sa panghitabo ron ang imong pagkisultihan ako? Mabatoy gisulti nimo sa imong pagpanawag? Yes, Clav. Kay may nadiskubrihan ko. Nadiskubrihan nga unsa? Sa dakong binuwang ini mga panghitabo karos nasod. Sa virus nga gipakatap sa mga elite ug gamhanang mga personalidad. Nga diin karon mikuyanap na dili lang sa tanang dapit sa atong nasod. Lakip na sa mga nagkalain-laing nasod sa kalibutan. Jan. Di na lang ko magliko-liko pa. Pero mangutanaw na ko. Are you familiar with the Lighters of the World? Usa ka organisasyon nga gilangkuban sa mga elite groups. Mga dagkong negosyante sa kalibutan. Sa mga dagkong leaders sa kalibutan. Ug sa mga tawo nga way laing giila nga Diyos, si Satanas, si Lucifer. God. Sila ang utok nining mga panghitabo karon sa nasod, Clavel. Sila ang nagmugna nining DVD virus nga mikuyanap na sa kalibutan ug bikalas nagdaghan kay mga kinabuhi. Kay buot nilang kontrolahon ang kalibutan. Gusto nilang kontrolahon ang tanan. Nalungigo man lang kami tutok na ko. Clavel? Jan? May nanawag. Si Gislin. Unsa? Hello, Jess. Kadugay ko nimong nitubag, Chan. Yes, kay may kay nabisi ko diri sa office. Busy ka diya sa office, bisan way trabaho ron diha? Di ba work from home ang imong mga staff diha? Yes. But may mga importanteng butang nga angay na kong atimanon diri. Like what? Jess, nagduda ka na ako. Nagduda? Ambot nimo kung angay pa kung magduda. Oh my. May kauban ka diha? Jess, mahimo bang manawag ko ni mo later? May client kong ikasulti. Importante nga mong ipanagsultihan. Oh, really? Yes. Babae o lalaki? Yatag na ko niya ang akong phone. Yes, ma'am. Oh. May putana ka, ma'am? Ha? No. Ibalik pa lang ni John ang iyang phone. Please. Thank you, sir. Piuan balbuas, sir, dyan.
Usbon ako, sir. Dagan yung kayong salamat. Okay lang, sir. Namaka ka ni Gislaine dyan. Yes, namaka ko. Ba't gikinahanglas panahon? Wasa ko'y angin kahadlukan. Kay wa ko magbinuang. Di ba, Brad? Aw, PO1 Balboa, sir. Wagi, sir. Yes, sir. Atos gawas maglingkod-lingkod, ha? Jones? Sige, bro. Dugay na ko nakadungogan ng imong giingon nga lighters of the world. Dagan ko nadunggan anak nila. Kung unsa sila ka-impluensyado. Kung unsay kaya nila. They can even control government nga magpailawom nila. O kinsa masabkay dili magpailawom nila. Nga kontrolado man nila ang tanan. Lakip na ang merkado sa kalibutan. Ang banking, and even the media. Particularly ang mga network owners. Clavel. Kung mao, wa ko masayop nga ikaw may akong pakiksultihan labot ini. Kaya dako kag ikatabang nga masumpo na to sila. Ang ilang ngilad nga tinguha sa pag-ulipon o pagkontrolar sa kalibutan. Wa ka masayod sa imong mga gipanulti dyan. Club, unsay Unsa raman ta kung itandi nila? Unsa may atong gahom? Og mahimo kung makigbangga ta nila? Nga bisan kani ang lusok sa atong buhok kontrolado nila? unsa? Clavel. Nasudlan na nila ang tanan dyan. Dugay na. Og wa gyud tay mahimo kung makigpatok ta nila. Pero Clavel, Kay wa ta makaila kung kinsa ang mga sakop og miyembro nila. Nga mahimong niara sa atong palibot nga anda magpakamatay og mulaban sa ilang pundok bisan unsa pay mahitabo o unsa may ilang dagatan. my God. Ug dili kay kana lang dyan. Ang atong pagpakigpatok nila sama da nga kita ra mismo mo naghatod sa atong kaugalingon ngadto sa lubnganan. Clavel. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!